maka-live sa sa ano, YouTube, sa phone. Hi! Ini na lang pag-out. Shit eh. Tanaw ko na kung YouTube yat. Tanaw ko na YouTube kung naka-live ko. Naa? Amazing. I-try na ko. I-on daw. I-on daw. Loading na na. Lah. Gitry na ko. Pwede na dahil ko mag-live sa ano, Facebook. Ay, sa YouTube. Hi! Dili magud kay sa una. Dili pa siya pwede mag-live pag sa ano, sa cellphone lang. Binakog. Sa ano lang pwede. Sa computer. Try lang na ko ulo. Hello, good evening everybody. Try lang na ako siya, no. Pwede na ta maka-live. There is a YouTube using rather using cell phone. Amazing! Tada! O diba, maka what is it? Maka-update na tayo sa ating YouTube cell phone. Diba? Hi! What should I do? Cover lang nato. Amazing! Na-amaze lang ko. Kaya pwede na dahil siya. Pwede na tayo maka-update gamit ang cellphone. Hello. Kaya lang, wala tayo viewer. Where is my other phone? Palihog ko ng puti yat. Puting cellphone. Patuyan, sampul na niya, binuhat, nalira kayo nagkarikog na mga mata ko. Kasi nag-base po na sa ano yat. Nag-base siya sa ano na ba? Sa chemical. Fresh ba ya? Fresh man good na. Fresh nga binuhat ba? Hello? Fresh lagi kayo ta sa itong live. Okay lang. Hello? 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 Pagilong po daw, be. Hello?
Sige na tag live i-mute lang. So, yun lang muna guys ang update. Bye! Paano ni siya i-end? You sure wanted to stop stream?